Yun. So karon mga ka-feeling sa ato nga paminahon kato nga gipas yun na nanay Ate Will kaganina nga ah, tambag para sa ato nga letter sender. Yes, no, maing hapon ka ni Masasi. Ug sa tanang mga ka-feelings karon ning kahaponon. So sa sitwasyon sa atong letter sender karon. So kuan ko Ate Jane mo kuan ko sa iya mo congratulate no nga. Yag yung gipaning kamutan nga mahilayo o ma-stop ang iyahang koneksyon ngadto sa usa ka lalaki nga minyo nga amahan sa iyang anak. So the best gyud na no nga kay nakahibalo naman siya kung unsa ang dili kung ay maayo or dili niya maayong buhaton. So insakto kasasi nga nagpalayo ka apan sa panghitabo nga sa imong mga pangutana karon mo direct to the point na tanga kung wala bay kung ano mga babag kung wa bay mga problema kung imong ipadayon ang pagpangayo og sustento. So nga ako ikatubag ana murag mga legal kinahanglan maguna siya legality Ate Jane legal Oo, gyud. basis. So kung na-stop man gani o nagka problema ang paghatag og sustento o allotment sa imong anak gikan sa iya amahan. Siguro sa ako lang no, sa ako lang huna-huna dili kay liga pang-legal man guni siya nga mga basis dili man ta mga abogada ug abogado dili. So ang ako ikasulti nga kung willing siguro si father mohatag medyo imo siyang wala na problema kung naa siya in saktong income apan nagka problema kay tungod sa panghitabo no nga nakahibalo na iyang asawa. Sayran. Nasairan sa iyang asawa. So dako ng problema kay ni pirma ra ba siya sa birth certificate. Aside kung wala siya kapirma, medyo walay ebidensya nga iya gito siyang anak or ano kay isa maguna siya makakahatag og evidence for kay kuan ko Ate Jen nakabalo ko ani kay gumikan sa akong kauban sa office sa una nga ni gukod pud siya sa iyang bana kay na ay anak sa laing babae and then ang birth certificate nga gipirmahan sa iyang bana mo iyang gigamit nga habol. Ayun. Yes. So, wala na lang to napadayon ang iyang pag-file og adultery kay ni-offer ang iyang husband og settlement nga ihatag sa iya ang medyo kanang dako-dako nga part sa iyang asawa and then naluoy na lang siguro siya sa iyahang katong bana nga makaluluoy na kung iyang ipadayon mawad ang trabaho. So, iyan na lang gi-hold or iyan na lang gi-back out and then with na sila'y agreement sa lawyer nga inana ang mahitabo. So medyo kung gukdon gyud siya Ate Jane sa asawa na joy habol. Bisag wala sila nag-ipon kay ni pirma manggod siya sa birth certificate. Oo, gyud. Oo. So siguro sa imong buhaton karon tinuod gid na nga kung naay imo sa siyang panid-an ang asawa sa imong kuano papa sa bata. Kay kung medyo okay lang nga mangayo kag sustento nga medyo walay hiring-hiring nga mo file og mga kuan kaso-kaso sa unahan. So okay ra mangayo ka. Pwede nimo og nay di ba maayo magkahimtang ang imong husband og naay trabaho. So pwede nimo pangayoan og legal nga allotment para sa bata. Oo. Kay medyo daghan mang panghitabuan na nga panghitabo mga kauban ako sa opisina nga inana nga naay mga anak sa gawa so ni adto gyud ang babae nakigsettle sa nagsettle ni governor ipatawag gyud nga kuan imo na obligasyon sumuhatag ka okay na lang kay ang asawa mosabot pod nga hala sige tigain na lang na inana pero glabaron nga mga asawa Oo, gyud. dili pwede kay makigubot gid na. So pasalamat na lang tong mga inahan sa mga illegitimate child nga medyo ang mga asawa mo sabot so okay ra nga mohatag. Apan kung dili gani na ug ako likay na lang sa sasi. Kay labi na maghatag na siya problema sa unang no kung ang maka-asawa sa imong amahan sa imong anak labaron. No, na man inaana Ate Jane nga oo na di ginakalikayan nga kinaiya sa tao. Pero kung masinabtunon sa makasabot sa sitwasyon kung unsa nga inaana unsay panghitabo unsay hinungdan
So kana nila dawat nila no nga ang panghitabo at then ang uban gani Ate Jane mo pay mohatag. Maluoy. Yes, naa. Nga siya la pay mo provide sa kinahanglanon sa bata, sa anak sa iyang bana sa gawas. Yes, Ate Yes, Will. Okay na na og So, inana ang mga kasing-kasing nga mga masinabto nun. Apan kung labaron, so diha, imong panidaan kung unsa maayo ba siya o dili. Diha nimo ipadayon paglikay kay medyo na amanggid na no kay na may mga ebidensya and then kanang makita nato nga supak manggid sa balaod and magkuan na lang ka pag pero naamang kay trabaho sa siso kaya nimo na ibuhion imong anak nga ikaw lang ayaw ug ako dili ko magsalig ipakita na ko nga maka-stand ko kay tungod kay isa raman sa imong anak isa raman sa batong anak kay paglikay sa kagubot sa umabot. Mao gyud. Yes. So mora tay akong ikasulti kang ma'am sa asi no kay medyo inana man gyud pero pwede ka mo duol og mga kuano lawyer kay naa man kay trabaho so makakuan ka consultation fee and then siguro naa kay mga kaila nga mga abogado makahata nga makatambag nimo og makapangayo kag maayong ideya kung unsa imong buhaton. So sa ako po dati Will mao po to ang akong huna-huna no pero naalagi pud ko sa mga kung ako'y pakuano na Will kung sa akong pananaw medyo naatay habol kay nakaperma lagi ang amahan sa bata pero at the same time maupod to ang pinaka magamit lagi pud nga basihan para i-counter pud ang imong habol sa iyaha labi na og makuptan lagi makaproduce ang asawa og kanang birth certificate sa inyong bata nga permado sa amahan sa iyang bana kibali siguro sa pagkakaroon na dili ingon pa dali-dali nga maka-produce og copy sa birth certificate labi na og dili ikaw gyud ang ginikanan no kay kinahanglan pa man og mga authorization pero manghinaot ta nga sa imong imong gihuna-huna karon nga muhabol ka tungod kay ang imong gihuna ang claims or ang sustento para sa bata kuan lang siguro kanang timbang-timbanga kung ang imong i-fight worth it ba or kaya ba nimo ang consequences sa imong pag-atubang anak kaysa napasiuna na lagi ni Ate Will maayo ra unta og susama sa uban no nga dili na igsapayan ang nabuhat nga sayop sa mga dagko kay gihuna-huna ang benepisyo or kaayuhan sa bata pero og makatunong ka og pareha sa imong asawa sa imong nahimong kuan lover nga karon gani nga tungod gikan nahibaw-an nga nakabantay ka nga medyo na nagka-delay na ang sustento wala pud ta kabalo kung unsay mga agreement nila basin pud sa ila mismo nga panagtiayon na sa gikan sa nasayran sa babae nga ingana ang nahitabo wala nakasamuka tungod kay naa sila'y agreement so sa pagkakaroon sa na-mention na pud ni Ate Willie kaganina naaman kay trabaho siguro para sa ako mao na lang pud siguro imong kuanan no kanang tun-an o unsaon nimo pag-budget unsaon nimo paghinay-hinay pagkuan imong kaugalingon nga maka-provide ka og panginahanglanon sa bata nga gikan lang sa imong income nga wala na kailaing gisaligan og syempre dili pod ko Ate Will na kuan sa iyang giingon nga nasabtan sa iyang ginikanan medyo para sa ako dili man ingon nga di maingon nga konsentidor no pero naapoy instances nga tungod sa atong kagustuhan og nabuhat na nato ang mga butang wala nay laing choice ang ginikanan kung di dawaton bisan pa og supak silang kabubuton. Yes, before before nga nang bago-bago pa mahitabo medyo negative reaction sa ginikanan. Apan kay sa kadugayan mo sabot na lang kay madawat na nila ang tinuod Ate Jeng nga panghitabo sa kinabuhi silang mga anak kay tungod kay
kanang di na maiwasan, di na maibalik pa, di ba? Wala na nila in choice. Yes, so Muna giingon. dawato na lang mapugos na lang jud og dawat ang ginikanan. Apan dako nang supak sa ilang kabubuton. Mm-mm. So para sa ako sa pagkakaroon nga ingon pa nimo gisabot ka sa imong ginikanan, i-open po da sa ilaha ang current nimo nga situation no, ang imong nabantayan nga wala na ang sustento para makatabang sila og tambag or makatabang og hatag sa imo og mga hunahuna or ideya baka mga pamaagi unsaon nimo nga barugan ang obligasyon na isip amahan og inahan na at the same time kay maring nga na dili na magyud ta na maka sigurado na atay habol oo dapat kay permado lagi pero at the same time ang ato pong tan-awon diri is basin oga kanang imong ihabol sa amahan sa imong bata maopay gamiton nga kasangkapan sa iyang asawa para i-counter ka which is mas dako na noon siguro og gasto kung mahitabo gyud nga suklan ka no kay na ang bata mismo maoy buhing ebidensya nga na ay namagitan sa inyo during sa ilang Marriage. during sa ilang marriage kay wala man sila gyud nagbulag siguro na alang mo nagiingon lagi yung mga ka-feelings no nga dili gyud masulbad ang problema sa pagbuhat og lain nga problema siguro kadto nga time naa sila sa ilang down o niya gusto niya o nga muling kawas na sa imo nakaka-plug og comfort og ikaw pod nadala so mao na giingon nga kinahanglan gyud nga before ta mo decision think in a million ways ingon pa ni Ate Will Yes, tinuod gyud na. aron dili ta matumpawak sa mga alanganin nga sitwasyon mga ka-feelings. Yes, pero sa karon Ate Jane, ang illegitimate child, pwede na po siya makakarry sa apelyido sa papa basta according sa by virtue of RA 9255 sa atong kung ana ay act na siya nga allowing illegitimate children to use the surname of their father. Pero naay permahan nga affidavit sa tinuod nga papa. Kay mostly ang mo man ni siya good ang basihan nga mapaprove pod nga anak nimo siya. Pero wa po ta kabalo lagi sa mga unahan nga panghitabo kung ang kaning asawa kung mohabol labi na kung magkita-kita pa sila mo adto para baya siya sa iya balay. So okay ra og nagbuwag na siguro og wala na gid sila connection communication. So pwede niya ihabol, pwede niya kanang na may atong balaod nga kaning RA 9255 so maka gamit gud ang iyang anak sa apelyido sa iyang papa. Pero kung ay to na siya mo claim kung simba ay na kung mawa na. Mao mga kuano. Wala na nang ready niya nga evidence nga mohabol siya for inheritance na claim. Ang bata na Ate Will. Yes, oo. Kung simba ko unsay mahitabo sa iyang iyang amahan. So maka-claim siya. Okay, so mo to mga ka-feelings no unta hinaota nga nalinawan or nakatabang ta sa huna-una karon sa atong letter sender nga naa sa mga kuan gyapon no kalibog gihapon na tungod ani nga legality or kaning mga claims nga tungod lagi kaning mga we have the right love at the wrong time ingon pa Somewhere down the roads. nabaw ko gumanap ka ganina lain man da itong song title. So mao to mga ka-feelings no ang mao to among maidalit sa atong letter sender og syempre sa atong mga tigpaminaw karon nga naapoy so sa mga kahimtang nga medyo nagkuan pod kung kinsay maduulan or unsa ba ang hinaot ta nga nakahatag mi or nakatabang mi sa inyong mga huna-huna karon. Og syempre mga ka-feelings sa atong pagbalik atong paminawon ang atong quote for the day og syempre ang mga share og mga greetings sa atong live viewers sa atong official Facebook page ug sa atong text line mga ka-feelings. Pagabasahon nato ng tanan mga ka-feelings sa atong pagbalik human sa atong commercial break. Joy Mga ka-feeling sa atong i-share karon ang atong quote gikan sa quotes gram about ni kanang dependence. So di man gyud nato malikayan nga sa kalisod sa kinabuhi
unsahay manginahanglan mga tawo nga kasandigan. Pero encourage pod nato nga dili sa tanang panahon nga magdepende ta sa mga tawo tungod kay wala pud ta kasayod nga atong mga tawo nga gihugutan or gidependehan na naapoy mga kaugalingon nga mga struggle. So better nga kuano nato na i-empower nato ang self unsay tawag ana kanang magkuanta sa atong kaugalingon da dili ta mahimong dependent sa uban. Yes, murag ka na kinahanglan mo stand ka sa imong kaugalingon, Ate Jane. Yeah. For the day, gikan sa quotes, Graham nag-ingon, don't depend too much on anyone in this world because even your own shadow leaves you when you are in darkness. Wow, murag nindot ka ina nga quote sa Ate Jane. So, Yes. inon kagbiyaan ka sa imong shadow. Nag-iingon lagi nato no nga dili nato anaron atong kaugalingon. Although nanginahanglan ta suporta og kanang backup sa ubang tao pero ato pong encourage atong kaugalingon nga mahimo tang independent kay dili sa tanang panahon nga makasalig ta sa sa tabang o suporta sa uban. So isa na nga encouragement para sa ato pong letter sender nga although naanad siya nga naa ang suporta pero mo naging i-considerar po nimo ang mga butang nga ingon pa posibleng circumstansya sa nabuhat nga violation sa na-mention na natin ka ganina sa term nga violation. So manghinaot nga maka-encourage na sa imo karon aron mapadayon gyapon ka sa pagkiglimbasog sa kinabuhi. Yes, tinod gina no bisan dili lang sa atong letter sender karon. Sa ato tanan nga kinahanglan mo stand ta para at sa atong makaugalihong mga tiil. Dili ta magsalig sa uban no maningkamot gid ta para sa ato ang kaugalingon. Maugid Ate Will. Og karon mga kapili sa atong paminawon ang Bible verse ni Ate Will. Yes, gikan sa Matthew 7:12 nga nag-ingon. Therefore, all things whatsoever ye would that men should do to you, do ye even so to them. So, medyo inaana ni Ate Jeno nga kinahanglan gidi ay nga ato gihapong kanang pangayon sa Ginoo nga tudloan ta unsaon pagsunod sa mga balaod niya. Kay kung walay mga sundo nato nga balaod sa Ginoo, murag wa po tay guide Ate Jane Yes. nga sa atong pagkinabuhi pang nga langit nun. So lahi man ang atong balaod diri sa liuta o balaod sa langit. So ni ubiga ni ta sa pamalaod diri sa kalibutan, how much more sa balaod sa Ginoo. Namo nay atong gitagan-an nga after sa ato diring pag murag kuan ra man daw ta diri Ate Jane kanang nagrent or lumalabay lang so kuan ra ta temporary kuan ta creation sa Ginoo. So gipahul man ra ta o murag nagboard ra ta diri Yes. So pag after bawian ta sa atong hinuluman nga kinabuhi, so munay atong panagan-an nga mo follow ta sa mga golden rule sa Ginoo kay aron ready na ta nga kung kwaon ta niya wala nay ko ano murag kanang wala bay sabid Ate Jane nga adto kita niya. So magkinabuhi ta nga suibo sa kabubuton sa Ginoo ang atong mga buhat. Bisan makasala man ta Ate Jane apan paningkamutan nato nga mangayo tagpasaylo og dili na nato buhaton pag-usab. Mao gyud. Kay oras aron ikapadayon kining atong programa magdungog-dungog na pud kita og mga adlaw kauban sa atong ata sa kahanginan. Kini si Ate Well. Og kini si Ate Jean ang atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.